Gi-turnover na ni kanhi Cebu City Mayor Michael Rama ang kontrobersyal nga van nga gipapauli kaniya sa Cebu City Hall. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gianunsyo ni Rama atol sa presscon ang iyang pag-uli sa kontrobersyal nga sakyanan nga gidiman sa Cebu City Government nga ipapauli kaniya. Ako iuli ang sakyanan pero dili dugumuhunong pagkuha ang iyang pwesto nga dili iya. Migawa si Rama sa venue diin nagparking ang puti nga van, iyang gituyok sa pagtan-aw kauban ang masakop sa media. Giklaro ni Rama nga dugay ng wa niya gamita ang naasong sakyanan og buot niya kining matan-aw sa mga City Hall official. Turnover ako naman din Vice Mayor. Pero panialiging Mayor. So imo nga panawagan kan siya mo arin. Pare dire kay ako yatag niya. Mamaniyan gusto. Siya may go-order. Kay diha man si Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros, gitugyan ni Rama ang yawi sa sakyanan sanglit usaman kini ka-elected official. Kadawaton dili si Hontiveros kay nakalitan siya sa desisyon ni Rama apan wa na siya nahimo o gidawat ang sakyanan. Gitan-aw una niya ang sitwasyon sa sulod ug gawas sa van. The right process is kami ni dawat and among i-turn over sa department. We all know it's DGS and to inform them just now nga mao ni ang gibuhat ni Mayor Mike Rama. Sayon nini, gipadad-an og demand letter sa city government si Rama human wa i-turn over ang sakyanan nga iya kunos kagamhanan. Apan gitubag kini sa abogado ni Rama nga wa pa sila'y kopya nga gipatuman ang mando sa ombudsman mahitungod sa dismissal o gibarugan nga si Rama gihapon ang mayor sa dakbayan og adunay katungod nga mogamit sa sakyanan sa gobyerno. Samtang mamatod pa mo konsulta si Rama sa iyang gihimong pan-turnover sa sakyanan sa iyahang mga abogado sa pangutana kung dili ba kini makaapekto sa legal maneuver nga ilang gihimo. Wa gay makapugong kung ang Ginoo nay mo'y muhatag sa iyang paggiya. Hala, kontra ninyong Ginoo. Sa nini, nagpa-blatter ang city government ngadto sa Regional Highway Patrol Unit 7 human wa gihapon ni uli sa kanhi mayor ang sakyanan bisan o gipadadaan na og demand letter. Gipanghimugatan sa City Hall nga wa nay katungod si Rama sa paggamit sa sakyanan nga iya sa gobyerno sanglit private citizen na siya. Human gidismiss sa ombudsman sa kasong nepotismo nga padayong gimakak-usab ni Rama. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.